Nagnegatibo sa gipahigayung test of Research Institute for Tropical Medicine kon RITM ang tanang unom ka mga suspected cases sa mpox sa Mandaue City. Kinagibutsyag ni Mandaue City Health Officer Dr. Debrah Catulong ang naasuyng mga suspected mpox cases naglakip sa usa ka 7 anyos nga lalaki ug 5 ka mga hingkod ng nag-edad gikan sa 17 ngadto sa 67 anyos. Wala usay bagong suspected mpox case nga giduso ang Mandaue City Health Office ngadto sa RITM. Sa pagkutlo ning balita, wa pay giluwatang data ang Department of Health 7 kung pila ang mga suspected mpox case sa Region 7. Nawala na ang kabalaka pero padayon gihapon atong pagtudlo sa mga katauhan na magbantay gihapon ta no kung aduna tay mga gipangbati sa lawas no kay ang yaherbang presentation sa mpox pare-pareha sad sa dengue fever maghilanat kapoy ang lawas so 1 to 2 days fever konsulta gidayon.